Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya Nonay B. Malipayon nga mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Buhat kapitulo 8, bersikulo 4 nga nagkanayon. Busa sila nga nagkatibulaag sa halayo, nangadto bisan diin nga nagwali sa pulong. Kini nga pulong gigamit kanunay sa mga buhat alang sa mga paningkamot sa mga misyonaryo. Walay usa nga nakasabot ngano apan ang pinakadako nga lakang sa Kristyanidad kanunay sa panahon sa hilabihan kadaghan sa mga pagpanglutos. Ang kamatuoran nga gipangita sila ni Saulo niini higayuna o gidakop sila nga naghimo lang sa pinakalabing makaayo og determinado sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan. Salamat og maayong adlaw.